Welcome to our vlog. Balik na nayo pa, me. Este, magkabuling na rin. Grabe ba na? Nahog po yun. Nahog ko. Apa na sa vlog kayo? Hi mga kaon! Hello! Mga mami og tuyom na tuyom. Tuyom magswaki. Wow! Wee! Ito mga gaya, higda. Mga ludi. Babosh! Duro! Hi! Hi mo, hi. Regards ko sa namiya. Ni Angie. Oh, atong mga agawon. Ano ikaw, basta biyahan ta. Oy, Kinilay puli na to. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam mo kung huli na. tingnan ang hugot ay. Oh, ato na mi. Ay, pero Ato na mi. Andam na nung tuyom sa mga agad. Patay, paksil na tuyom. Paksil kinito yung bro. Paksil yun. Dudong kinkin. Mukaon pagkag tuyom dudong kinkin. Oh, kanang unod pud. Unod. Oh, kuan pud kanang bukog pud ana. Labot na may agaon. Ibili sa naman mong kaldero dire. Oo, kaha. Nadaray. Bili sa naman mong gamit. Kay manuyom na mi. Ay, manuyom na mi. Mga to na mi. Ato sa mi. Sige. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Inayo ka sakit tunok mo na ka, sakit ba kayo? Ana di ko na masakitan. Dama ka sakit pagpian niya kuha. Bag. Law nga tuyom. Uy, Wala. wala Balaw na. nga tuyom. Wala may gini. Ha? Wala may gani. Muni si ito yung pakiki. Balaw na ko. Ay, pakiki ni ay. Lamin na. Lami gani. Ako gani undad. Ay, di ka lami. Kaon mo. Pagpalit. Lami. Makaon tunok. Makaon ni siya, may pa ni siya kay makaon pa. Ang gugma di din makaon. Paita. Dong, kita ano sa'yo pangitan mo dong? Uyab, mait kaning wa tayo makitaan sa mama. May pagarit sa dagat ngita uyab. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo na lang. Main balita! Pasika! Tubok! May pangtiyom, dagan pa kayo. Pero mga babae nagnihit sa to. Kita pagpalit! Kaya na uy! Matunog kay kadya. Sama pa nakasakit sa kukmo na to sa iyo. Tayo na lang dalawa, tayo na lang
swaki o, gamay lang. Hala na dadaw. Di mo ganay. Kasagaran dason ganay. Ganun ang laki biyaan. Ano man? Gagmay. Pagbalik! Dok, grabe lubugan ako. Di ko kita matulog ko yung kayo. Kaya lubog, sama rin siya sa kugma. Sama sa pagbiyan sa kuha, nagdabig yung lubuga. Pero di ko kaya bumitaw. Ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na. Alam kong hindi na nga mahal. Sabi ko mga gaon. Talong na may daplin. No? Tugnaw! Iwas na po na sa plane! Tugnaw! Sige, doon! Tugnaw! Tira dong! Tira dong! Darin taon, busig! Oo, gaon. Dala may daplin, mga awan sa mi. Hindi mo gaon sa pagkaon ka, be. Tuloy, unsa. Sa pag, abli ba? Ngayon ni pagkable siya. O, look at this. O. Kana. Tips. Dayon. Nawa. Ayun na naon ni siya. Dayon. Dayon itok-tok ni mo dire. Son, itok-tok. Son. Mayag-yag. Uso Yag-yag. ni siya. Dayon. Kinaon. Dara. Ito ni ko ang uban. Dayon katambok. Sukayo to. Kuyag, Ato, Dayon. kagad kayo magkuha ba? Dayon. Wait lang, wait. Niyon ni siya. Tapos niyon na pot. Ato na pong lugiton. Ah. Tapos butang agsyuka. Ama ta syuka nga. Butang syuka. Suka. Dara syuka. Special. Oh. Ipakita unod. Darang unod oh. Kinam lag ni sili. Tarong, pakita. Dara oh. Nagpunod sa. Okay, boss? Dayon. Dayon si Igupon. Gupon. Igupon. Suka. Namit gid ja. Ano to? Kung katilaw. Maglaway. Maglaway. Dili. Pagpalit. Pagpalit na mo. Gaon. Kita ka daw. Mga dagaon. Dagaon. Ipuyos ang kanon. Ewan na gisudlanan. Grabe naging. Gaon. Ma.
Higop agaw. Higop. Nam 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 nam. Laway. Ang laway. Pagpalit. Balot sa mama. Kulito, kinbudong doon. Pagpalit. Pagpalit. Agaw. Lugit ko. Sang daw nga kidan po. Puro na naong. Thank you. Napay mga inutong. Kami yan, tadi undang ay. Ikaw kung grabe naging lamia ay higop yun. Gigi. Gigi pagi. Gigi ba? Gigi. Oy! Kalami. Pagkiki muna doon ang may tito. Hindi na si Pakaw. Ah! Laki. Mayot na po naroon. Mayot na po naroon. Siya doon. Yung pagkaon. Nainagaw eh. Saba din. Natingog ba? Lagi kay patingog ko eh. Masipipan ka ba? Grabe eh. Kaya ba? Vitamin C. Vitamin C. Lamia ni uy. Ay tapuni. Kaya nagkamagwa na nag... Kami ako. Kuy. Lapuno. Allah. Hop. Ah! Kami tayo. Labi ka naman. Labi undang. Lamig na yan. Naman. Ah! Kamu dia, kamong nananawa na. Di mo mga na eh. Pagpalit. Ilong na. Tawag lang balik. Nanayo pa mi. Ilong diha. Gaya ya ka lang. Tam. Wala na may mga gaon. Busog na may mga gaon. So, Lami gaya eh. lamay kayong kaon no. Nice. Lami gaya. Munguli na mi. Oh, naabot na may mga gaon. Agad siya. Sabihan sa kita ka. Abot na may mga gaon. May dami para sila ha. Ang wananguyog kay hadlok dagat. Darang second round. Second round. Amo na silang gidadan kay. Wa man sila nakakuyog. Amo na silang gidagan, dadan oh. Yes! Second round eh, second round. Second round eh, second round. Yes! Naulig kaon na to mga gaon. Dara, manghinampak. Ay, pagbuot, kiwa ka bro. Kaya ni murot na. Kaya ba kayo murot na ron? Nagmay ka mukha ka. Mangit. Kaon mo kay pili pa Dota. Masinday ka na rin. Jun! Kau nagdagan Jun. Hako pang bahaw Jun kay. Luoy bigay ka niya, zero ba ka? Bahala ko love life basta busog. Lah, grabe oy. Shout out dahil ko sa kong ayab na nasuya ka rin. Last ba? Ma, anak ko diri ma, nagkaon ako diri ma. Kaya nagkabalaka. Shoutout ko sa kuan. Kusi family na sa Rizal, Manila no? Amo ta sila. Basta Manila, Rizal. Oh. Rizal. Hilingan ni Andres. Oh.
Oh, pag sila na magkaon yung minampak. La. Ay. Grabe murag trabong kong bulinaw sa duroy ay. Grabe topi ginoon. Kini na kan tupi man eh. Grabe murag kasing uy. Murag kasing platap. Pakyo. Sa tadami nila ni ko ni Siya to smi. Iko, O bani gamay. Bani Gamay, Maymay, Marjorie, Sheila, Chinchin, Bayaw iko. Bayaw Iko, Bayaw. Inday Marjorie. City. Sa tatay ni Mimi nga nasa Singapore. Char. Shout out di ay sa mga kauban akong teacher sa DB. Add me on Facebook din sila. Ano si G? Tatay ni Aram Jared, i-follow nyo siya kay vlogger sana. Gwapo na, gwapo. I-follow nyo siya. Oh, shout out din ni Julimi Cabiao. Nga sige kuan, sige follow in town. Follow sa yang tinumban kay upat kabok yang TL. Shout out din Lilian, idol ni Borger Amay. Amay apitan doro. Atayay. Pa-shout out ko si Lilian, iya ko nung kuan. Idol nimo? Dili nimo Inday. Idol ra. Pwede ra Inday. Kay go dito. Ayaw, ugnaw. Sino? Kay go dito ba? Dako ko ugnaw. Umana silang pangaon. Thank you for watching. Asa ba? Mana may pangaon na kaon? Thank you for watching.